Nga, amping niya, permi, enamping ako kayo. Nga, amping permi kay, mingaw na ko kayo ni mo. Masigurahan dyan ko ni mo, higugbaon dyan ako kayo. Magkita ang tapon. So, I love you. Biliban ako di mo, Job. Nice one. Ayong adlaw mga kakasli. Oh, morning, YouTube day. Hi, say hi to my vlog. Ma'am Joy. Ani mi dire. Kagwardya mi, no? Na ako'y tapad dire nga guest. Si Job. Sakto Job sa? Oh, Job. Pakita mo no, Job. Hello. Oh, ina hi to my vlog. Unsay may katambag sa mga babae, Job? Sana on. Sana all. Pakita po mo no, okay. No, talikod ra bita. Ina na. Sana on. Sana all. Sana all nga no. Sana on man jowa. Sana all may jowa. Si Job amo ni estudyante dire nya. Yang mother principal pod no. Principal po niya mother no. Mo inipuli nako. Yang mother mo inipuli nako dito sa Bayan High School. Job kay gwapo kay alot po. Gwapo kay alot niya sa Sana all. Ana kaya kita ta sa YouTube ani. Usa pa ilan ni mo kasultis mga kwam. Okay ra mga babae nga paasa. Oh. Mayo dili mayo paasa mga babae. Kinahanglan mga babae. Seryoso dyan. Ha? Seryoso. Oh, seryoso jud po mga babae. Oh, kay kami mga lalaki seryoso pod. Ah. Na kaya bro Job? Na kaya bro? Na. Na? Na. Pwede ba nimo isulti ang ngalan dili ra? Secret? Secret. Secret. Unsa man na bae laki? Bye. Bae di ay. Bae na Job? Oh. O say kasulti nimo sa imong na kay message? Nga, amping niya, permi, enamping ako kayo. Allah labi ah. Us ba Job? Usa to? Nga, amping permi kay, mingaw na ko kayo ni mo. Ah. Paling sweet ta po kayo pod. Masigurahan dyan ko ni mo, higugbaon dyan ako kayo. Ah, labi ah. Magkita ang tapon. Allah labi ah Job. I love you to. I love you. Biliban ako di mo Job. Nice one. Biliban ako. Ting ato makakilig. Just sweet kayo tay lami. Ato yung mga pag yun mo Job nga I love you, love kay tika. Okay lami ah. Magkita ang tapuhon. Asa mo magkita Job? Rizal. Ha? Rizal. Sa Rizal? Asa mo lapit ato? Kilid sa may fountain, anak? Oh. Words. Tay holding hands pod. Kontingas. Holding hands pod. Unsa may mga sweet moments ninyo? Sweet moment. Mag-date. Mag-date dayon? Maglakaw-lakaw. Maglakaw-lakaw. Yung maura. Mura, lakaw-lakaw istoryahan ay. Maghisgot sa mga Tambay-tambay. tambay-tambay. Okay, kalame. Sana all. Sana all sweet. may pa kana kay si guard wala. Ikaw guard, wala ka lupi ka Job. Wa jud ko taon ana. Wala juga? Uping jud ko ni mudong job. Tigla. Lupi guard. Wala ka sulti sige katabag ni mong Job guard. Dong job. Ayo-ayuan ka ng gugma dong. Sana all. Sana all sweet. So, di ba? Matay pila na makabulan mo na Job. Ha? Ay, makaroon. Karon na bago ra. Ga kuan mo kaning nagka-uyab mo tungod sa ECQ? Ito man tungod sa COVID? Yaw. Pasalamatan din mo ng COVID. Ay, wala eh. Dili. Binako to pasalamatan din mo ng COVID. Sana all. Huh? Pareha og love life ni Job. Oh. Diba? Guess dire yate, sweet kay iyang kuan. No? Mayo. Mate gi-share niya iyang love life bay? Mate. Di dali niya, gwapo kay buhok na ba niya. Ako suwiro na pon. Kaya buhok niya. Buwag ba kayo?
Gapuar magmas. No. Apay bangkil-bangkil imong mas job, no. Bangkil-bangkil mo ang mas. Ah, grabe habay. So, guys, atong pasalamatan atong guest ron, no? Si Dodong Job, no? Nga in love, no? So, yeah, in love siya, nga believe kay ko ani abilidad ani matapot, no? Happy ra gini siya sige po, no? Sa imo katambag sa mga batanon nga mga buliagon Job. Mga batanon, ayaw mo pasagan sa sorry kay masakpan niya ta mo. Tampayaran dyan ta sikis sa walay. Mag-YouTube. Yan ay mo gon. Mag-YouTube. Oh. Yung magbinutan. Dini magsirig binugoy. Tambag na ako. Magbinutan na dyan. Na. Unsay pinaka the best nimo ngalan sa babae Job nga imong sultihan? For example, may ka nga kuan ba? Hi Jane. Mingaw na kay ko nimo, ano ba? Kisa ngalan sa babae nimo sige. Hi Sheila. Yung ano ko kaya ni mo, ikaroon dyan ang unyang permi. Magbinutan na dyan ko. Mga pa kayo. Sweet. Wala. Wow, Sheila. Di na butang plido kay para kuana? Sheila, okay. Oh, so mura to kung kinsa manggali ka nga Sheila. Iyang gibensyon ni Job. Ing anak kaniya kalab. Ha? Ing anak kaniya kakuan. So muna pinakalami nga yung ngalan para nimo Job. Pastindan. Sheila. Gibensyon na. Gibensyon na niya sila. Oh, i-delete na to, i-delete lang. Edit. Ato na to. Ako na po tayo, tut. Nasakpan na, Job. Nasakpan. Oh, ano. Hi, Sheila May, tut. Hi, Sheila May, tut. Oh, grabe. Oh, nice one, Job. Believe ko, Job. Kanjo gaya niya. Voice out niya. Yan niya ka kuan iyahang kuan. Oh, so ako rin yung mga girls. No? Pili mo ka ng mga lalaki nga. Seryosohon mo. Unyag mapasakitan mo dahil kalus-lus ninyo boys. Lus-lus ninyo boys. Muday ninyo. No? Nya madalahig na mitanan. Oh, usa rin pasakit ninyo. Nya apilon ni. Oh, may taglus-lus nimo boy. Nya yung ngalan boy. Nga, di ba? Yung boys, apil na tayo, Job. Uy, ayo mga babae na. Kung sa'yo makasultihan ng mga babae, mga nana. Di ko masugot magsikwan. Minuan. Seryoson, Jod. Na. Dapat seryosohon, Jod. Dapat seryoson, Jod. Na. Nawala man na. Kamu ba, timanin ninyo na mga girls. Nga dili tanang laki, dautan og intensyon. Ikaw, girls, si kasulti ni mga girls. Kanto na lang. Ayun na. Ayun na. Pa ninyo girls, nagpabol girls. Lus pa ninyo girls. Gwapo pa more. Na. Napasakitan na pagagard o gubay? Wala pa. Wala pa? Wala ko minter na. Wala juga minter. Hurt ko na. Laki na lang ato, sugod ray luod. Ano to gusto mo gaya? Ikaduha, suabe. Ikatulo, swak. Muna ito leksyon rong adlaw. May guest diri ma'am and sing si Job nga ni-express. Nga ni-express sa iyahang gugma sa usa ka babae. Ay, kalame. Sana all. So, bye-bye na ta, Job. Bye-bye ninyo tanan. Laki salamat sa inyong time and hope mag-abot na po rin Job sunod. Tapos, i-share ng Job ng iyang mga experiences, iyang love life, yung pag-date sa Rizal. Kana mo bit mo. Asa way kanon po ni Job? Amoy mga kaon-kaonon po ana Job? Basta manglibre Job mo. Manglibre, grabe. Hapon na laki. Manglibre po, pero kamo pong bayis, sige po mo lamang palibre po. Pagbalon po mo ginyo ha. Hindi po naman pang libre. Wala na ikapalit ng laki unya sa inyong future. Huh?
Patigo mo po yung lagi ka kung bahay pagkuan mo po tawad. Ay pag sige ra palibre ra. Di ba? Piliun po ninyo na ng mga gwapong sakyanan. Piliun po ninyo ng mga dahil kay kwarta. Unyang indad pasakitan ra mo. Biyaan ra mo. Oh. Kauwi ninyo. Oh, dahil mo los na pod. Oh, sakita na pod mi. Okay. Wala mo kay balong kami mga lalaki. Nga po may kasing-kasi. Masakitan pod mi. Oh, dili biya pod lalim. Amo ra nang gipugngan, amo ra nang giantos ng among mga kasakit. Inyo na namin may panamas-tamasan. Oh, di ba, Job? Oh. Di mayo. So pag bag-o na mo, munay tambag from Jobjo. See you. Bye-bye. Shout out. Oh, shout out. Ina nga, subscribe na mo sa Bisayang Maestro Bon. Mo sa YouTube channel. Oh, Bisayang Balik Maestro na ko, Bon. Evermay. Oh. So, guys, atong pasalamatan atong guest ron, no? Si Dodong Job, no? Thank you for watching. See you in the next video. Bye-bye. Balik na ko. Wah, Slovia. Thank you kayo. So sa ato mga subscribers niya, kung bago pa lang kani akong channel, ayaw kalimot na og subscribe na diha, no? Ay kalimot og subscribe tapos pislito na pud ninyo ng bell icon diha para ma-updated mo sa atong mga latest videos nga makapatambok sa inyong mga utok ug makapasadya sa inyong mga dughan.